everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Made of Fortune. Ay, buhay ko! Buhay ko! Ay, ako ato si Ryan! Yan! Hasula ba ni mo? Ayaw pag-iskandalo, Rona. Hospital ni. Dad-o na to siya sa gawas, Mervin. Tara! Unsa kini napita? Hay ko niyo dad ha? Unsa ni napita? Secret! Illegal ni inyong gibuhat ha? Kidnapping ni! Kung wa ka palang unta mag-iskandalo, waon tami maghago sa pagdani mo din, he. Mao na! Pero saong gahi ka mag-o. Gahi pag yung kagnaong. Amo na lang kang gidadin eh. Kay, ay, hasula gay kayo mag-wild-wild ka dito sa ospital. Maangin pa mis kawawan. Pero unsa lagi ni napita? Ngano kita ra matulong ni adin hi? Ang mag-ato ka na mo dadon sa mall. Siyempre, ano yung kadadon na mo sa lugar nga wala ing tao gawas nato? Bahalag magsyagit-syagit ka, why madisturbo? Ibalik ko ninyo sa ospital! Gusto ko makakita ni Ryan! Gusto ko makakita sa akong bana! Oh, Ano? Hoy, bye-bye. Kano sagutawan ni mo ba na si Ryan? Kano sa? Maluoy mo na ako. Attorney, maluoy ka na ako, attorney. Ibalik ko sa ospital, attorney. Hello, Moy! Balik sa ospital. Gida ka maganin amo din eh. Balik ginoon ka. Yabag ka. Attorney, please. pasensya, Rona. Pero dili pwede. Critical ang kahimtang ni Ryan. Ug wa kay katabang kumaadto ka. O gayaw na paglaom, ay napagdahom, nga mobalik pa si Ryan ni mo. Iyan nagugisugalan niyang kinabuhi para ni Irene. Wala kay chance. Bisan gamay. No! Yes! Di ka to maka-eskapo si Rona dito? Heavily guarded tong dapita. Paglisod sa iskapo. O tingali bag iya madag suborno ang mga gwardya. Ay, dili, oy. Dagkog sweldo ang mga gwardya dito. Gawas kung may milyones si Rona. O kana siguro pwede. O nyag iyang tintalon. Ayaw ka bala ka. Mga bayo to mga gwardya dito. Ha? Why joke? Mauba? Hmm. Nagbinuang ka? Wa man. Layan na ako gingisihan. Unsa man? Ikaw, Ngano gud? murag bisuporta naman gud ka nga magkabalik sila si Irene ug si Ryan. Ha? Imo man gingnan si Rona nga di na magdahom nga balikan pa ni Ryan. Oh. Da. Ako na itong gisulti, oy. Para palagot og sampot atong bayana. Pero kung magkabalik gid sila, wa ka gimahimo. Oh. Dinigid ay si Ron. Ooy. Pero ay kabalaka. Safe na to siya siyang nahimutanan karon. Asa di ay? Ay nalagpangutana gud. Basta kay di na to siya makahimog kasamok nimo. Huwag to'y signal dito. Di, wa siya chance nga makapangayo og tabang. Tuwa di ay. Luwas naman di ay sa kakuyaw si Ryan. Maolagi. Mura taon og naibtan og tunok ang akong dughan. Conscious na siya. Wa pa. Magkabalik na gyud ay mo ining kahimtanga. Oh. Honestly, di gyud ko ganahan nga magkabalik pa mo. Mas ganahan gyud ko nga ma-annulled na gyud mo aron makapangita na kaglain. Ako kung makigbalik yung ka, wasag ko mahimo. Imo gyud ang desisyon. Pero mas maya gyud nga di na lang mo magkabalik. AJ. Okay. Gets na.
Dili na kinahanglan nga mo explain ka. Bisan supa ko, irespeto gyapon ako ang imong desisyon. Imo man ang kinabuhi. Kung maugi imong kalipay, ano kay ko'y mahimo ana. Padapli na lang ko. Imo masan ang katungod. Pero mas maayo gyud nga dili na ka makigbalik. Pero di na ako magbuot ha. Kung unsa gyud imong desisyon, okay, go. Pero Dili na ako makigbalik ni Angel. ha? Di na ako makigbalik ni Ryan. Pero sure ka? Oh, Pero anong pwerte mo lagi ni mong hilak? siyempre. Nahadlo kong mamatay siya. Pero wa na magpasabot nga makigbalik na ko niya. Mao ba? Kung may mabalik man, friendship lang tingali. So, padayon ang annulment? Oh, pero dili pa una karon. Well, okay. Han, Maayo kay nakamatngon ka na. ikay nagbantay na ko the whole time. Oh, Salamat. imong gisog ka lang imong kinabuhi tungod na ako. Angay lang ati manunti ka. Okay ra ka? Wa ka injury? Ha? Okay. Oh, ayaw paglihok. Dili na makaayo nimo. Og okay ra ko. Wa ka injury. Salamat sa Ginoo. Pasensya na ha. Nabaguhan lang ko nimo gud. Kamao ka naman day mo pasalamat sa Ginoo. Irene. Pagpakaayog dali. Aron makabalik na kog report sa trabaho. Oh. Uga kayo ang iyang tinagdan ako, attorney. Pero, okay ra. Dako na ako ng kalipay nga okay ra siya. Og mihatag siya sa iyang panahon sa pag-atiman ako din sa ospital. Di man ka makabasol niya. Lagi, attorney. Ya, sa may mong plano. May tag, di ba ko maayo, attorney, no? Aron magkauban paghihapon, me. Kanya di ka maayo. Andun sangtod ni mga hasulon si Irene. Asa naman giingon ni mga gusto ka nga mubawi sa imong mga atraso nga to niya? Ah. Kinahanglan nga magpakaayo kag dali. Aron nga makasugod ka na sa imong pagpamawi. Gusto ka, attorney. Ang ituod kong mapakaayo pagdali. Aron madali sa mga kong pagpaningkamot nga makabawi ko sa kong asawa. Salamat sa enlightenment, attorney. Salamat. Mingahawa na to ng haon, oy. Mura man tag nag-away. Bitaw no. Gimingaw ka niya? Oh. Kapindwa ka semana sad baya mong nag-uban sa hospital. Naguna-una lang ko ba? Muhangyo pa ka ako ni attorney no nga magpabalhin kog trabaho. Ha? Nakatultol na sila si Ryan ug Rona sa akong gitabahuan. Imposible nga dili ko nila samukon. Hinuon sad. Sigurado naman gyud ko nga magsamog gyud na sa Ryan. Labi pa nga may interaction na mo tungod sa iyang pagpakahero nimo. Pag-expect na lang gyud ka nga manguyab siya balik nimo. Mao lagi. Hindi ko ganahan. Nga naman, hadlo kag maluoy sa kadugayan? Basta, Aw, test sa na nimo sa imong kaugalingon. di na lang gyud ko ganahan nga magka-interact pa mig-usab. Gawas pa. Naapatos Rona. Magsamok-samok man gyud to. Gusto na ko magpuyo nga malinaw ni Angel. Ayaw ka balaka. Dili na to makasamok nimo si Rona. Amo tong gisiguro ni Marvin.
Ngano? Inyo siyang gipapatay? Ha? Gipapatay yun? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.